Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Naunsa man ko. Wa man ko makasabot sa kung tibati nga nagpaingon ko karon sa bahay ni Kriki. Mura man lain ang akong paminaw. Namugnaw og may kusog pag-ayo ang pitik sa kundukan. Mao ba niyan sign nga akong gipangayo nimo Ginoo? Mao ba kini? Okay. Akong Enos dong Grege. Si Mo, ha? Sige na. I miss you, si Mo. Amo, yabag ini mo beauty, yabag yung kayo. Buyag. May na eh. Kinaidagang customer dire. Siyo. Ge. Aladong. Sorry, dong Grege. Nakalitan ako, dong. Naikpot ko pagkalitin mo sampit ako niya. Ay, iso kayang tingog, dong. Ikpot ko kaboy. Di mo, dong, oy. Isa na. Sumali mo. Uwan mo ko uwa naman ko mag-eskwela dong. Nya, uwa man ako tagi uwa ko tagi ni mamog number din inyo dong. Apiyot. Grege. Apiyot! Ayun no. Sorry, ayun no. Sorry, ayun no. Buwan ni sa Vice Francing. Siya tuyo. Ikaw sa kipati ko nga. Nag-guilty ko. Oh, no. Go. Atubangon ko baka siya. Kuna niya na. Atubangon ko baka siya. Unsa na akong gipati? Mas misamo tinuon ang gipati na akong kakulba. Nagkaduol ko silang bahay ni Kriki. Unsay buti pasabot ni na Ginoo. Oh, naunsa man na imong tricycle dong? Purot-purot mo ko ni makina ini. Kadiyot, let's ra. Ihunong lang ka ni dong. Basin og madisgrasya ta. Uy! Break dong! Break! Ha? Ay, pastilan. Naunsa man ning tricycle ni mo dong? Abot yun, naunsa ni. Oh, moandar pa na yung dili na. Abot tayo si Roy. Kalit mag, kalumoy ang under eh. Mura mag, naut na kalit ang gasolina, sir. Ay, pastilan. May gani kay naka-break ka. Ako saman, doon lang ka, sir. Layo-layo pag yun dong. Sa kanilaglayan, sir, be. May mga gining tricycle. Ay, nagpiti. Dili mahimo. Plitihan talang ka. Kung dili ko mo plite, tablara gitiwasan ta ka. Sige lang, maplite ra ko. Og, musakay lang ko na laing tricycle nga mo agi. Oh, kainit ra pa. Pulos man puno ang mga aging tricycle. Giti malas man noon ko ini. Pero yun na. Nangayo kong sign sa Ginoo. Mao ka ni ang sign nga akong gipangayo niya. Kung maayo ba ang akong desisyon o dili. Pero kung mao man kini, ang samday ang akong buhaton aron matubag ang mga panginahanglan sa akong pamilya. Unsa man. Taon-taon naman lagi kong nagpaabot din sa Teresa Pion.
Wala lagi si Francine kami abot. Na, ambot lang dong krige, oy. Dili, dugo ka tubag, ana ni mo dong. Tawag ako sa simo dito sa tinahan mi. Laruha kon okay ba? Basin kon giprag lang katutuwa na. Pagkarap sa itong kabuang. Parehas na nimo, di po di ito malabuan. Buyak to, oy. Mabuyag rin sa tukong taga. Tawagin dito! Taw na nakabiha dito pero hangtod ron pag mo abot ng mga oras na kape. Dili na imposible dong, oy. Sa dili posible. Kinadugayang biyahe sa tricycle paingon din mga 30 minutos naman. Kung mag-tricycle dong. Pero, ug maglakaw. Sa kay napalong mga dungay. Taro ko nagigsulti ni mo ha. Dapat bering o ko. Tugos ko kahubog gabi. Ako din ang say. Sa? Sa to? Nagsulti ka? Unsay gisorte dong ba, oy? Wala mo. Pagtarong ginapit ha. Taas kay kog pailob anang kahanggaw ni mo. Ako ganing mahanggaw rob na. Magkamumhugyo ka. Anong kitawam ka? Ngano magkatawa ko? Ano may katawa ka? Tumaga kog dito. Ayaw lang dong. Usok ko na ka. Ano masuko ako kung dili na angay kasuko? Aw, dili mo niya ngay kasuko dong. Mao ganing sultihi ko ganun may katawa ka. Kukuan. Gisi oy. Suntok ka tamang karon na. Sulti. Basta dili ka masuko dong, ha? Usan lang pit ha. Usan na lang yun. Bitaw dong, oy. Ingon mo nga daw nga kung ikaw mahanggaw. Nahuna lang ako ba? Ako na naman din kung ikaw ang mahanggaw dong. Ay, kinsa ba di makatawa na dong. Katawanan gyud ay kog ako'y mahanggaw. O ba piyot? Ako lang klaro ha. Katawan nan dong, oy. Katawanan gyud. Katawan na dyan kayo. Mao ba? O ganong katawanan man piyot, ha? Ganong katawanan man kun ako'y mahanggaw. Andong, kining, Sulti na yon. katawan nan yun. Kaya nga naman lagi. Kay, ang ngayon magkakayo, muram dyan kang tinong nga ang karoon. Ako, kuto-kuto, sakit na doon. Ganong katawanan dyo ko kung ako'y mahanggaw piyot. Dili dugoy. Una-una rato ako dong. Hunar day ni mo. Lipon ano tong sandok ang kutok-kuto ni mo. Aron mapunan pa ng hunahuna ni mo. Ay nagbalik dire piyot ha. Karon, musugot ba mo nga malayo si Papa ninyo, Francine nato, Dudot? Miles, musugot ba mo? Dili ko. Dili, Jud. Labanang di ko masakot, ma. Mulayas ko din ni Sato kung malarga si Papa. Miles, Naasta ko. Bahala na lang kung dili ko ma-eskwela. Sakit ko ba? Bahala, di ko ka-eskwela. Di lang malayo si Papa. Francine na to. Mutapang na lang ko niya palanom din ni Bukid. Dudot. Kay, kung malayo si Papa na to, maparehas na sa akong classmate nga nanarpaho yung Papa sa abroad. Munya, nakauyab dito o wala muli sa ila. Hindi ko. Giduog ko. Di ko gusto may tabunan na to, ma. Bahala nagpobrita. Hindi ko gusto nga magkauyab og lain si Papa. Bitaw. Dili, ma. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!